Praise the Lord. Hallelujah. Bago pa lamang atong gi-awit, um, ang awit, call upon the name of the Lord and be saved. Hallelujah. Usa ni sa mga mahinungdanon kaayo nga ato masabtan, mahitungod sa atong Ginoong Kristo nga siya lamang gayud, matud sa Biblia. Walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit aron kita maluwas, kung dili sa pangalan sa atong Ginoong Kristo lamang. Por iso, kana nga ngalan gamahanan nga pangalan nga bisan ang yawa matud sa Biblia magapangurog ni anang maong ngalan. O si Jesus nag-ingon, in my name, sa akong ngalan maghingilin mog mga yawa. Kung dunay mga daotang espiritu nga buot mo balda kaninyo, kung dunay daotang espiritu nga buot mo sakit kaninyo, ingon sa Biblia, hinginli kini nga espiritu sa pangalan ni Jesus. Mo na nga bantugan o gamhanan kini nga ngalan o hangtod karon nagpabilin gihapon ang gahom ni ini nga pangalan. Mao nga ato gayud ibayaw kini nga pangalan. Ingon ni Jesus, if I be lifted up from the earth, kung ako ibayaw ninyo dinhi sa kalibutan, ang bugtong paagi nga mabayaw nato ang ngalan ni Jesus ug sa Jesus dinhi sa kalibutan mao ang ato mga pagdaig. Mura ni bandila, mura ni maigsuon og kining flag nga kung ato maigsuong iisa ang flag maigsuon. Kung dunay duha ka flag ibutang nimo sa sama maigsuong pisi, inig-isa nimo sa usa, automatic na muus-us pud ang usa. Kung imong iisa ang pikas, muus-us pud ang pikas. Mo na ingon sa Biblia, kung atong ibayaw sa Jesus, ang tanang gahom nga buot mo sakit sa atong kinabuhi, mawagtang og muus-us sa atong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. Hallelujah. Mao nga sa tanang panahon, atog yung daygon ang Ginoo. Hatagan nato siya pasidungog. Ato maigsuong hatagan og dako nga bili ang pangalan sa Ginoo. Mao na ang atong nahawiran nga gahom sa kinabuhi ang pangalan ni Jesus. Mao nang makristohanon kanunay lang gyud mang rebuke Jesus name, Jesus name. Kay ngano man kay nagtuo ta maigsuon nga sa pangalan ni Jesus muyukbo ang tanang panuway, muyukbo ang tanang yawa, muyukbo ang tanang gahom sa kangit-ngit sa gamhanang pangalan sa atong Ginoong Kristo. Dalay ko ng ngalan sa Dios. Hallelujah. Baluna ka na nga ngalan adlaw-adlaw sa inyong kinabuhi. Kanunay dalha ka na nga pangalan. Hallelujah. Kay ka na nga pangalan magamit na sa panahon sa balatian, ingon sa Biblia. Sa panahon nga ikaw dunay balatian, imong itapion ang imong kamot sa dapit nga duna kay balatian, ingon sa Biblia, og ang balatian maigsuon mo kalagyo, mamaayo ka sa imong balatian. Por iso, kitang makristohanon dako ang pribilehyo nga atong nadawat gikan sa Ginoo tungod kay kita magtutuo, kita nagsalig, nagtuo ni anang gamhanang pangalan nga gihatag kanato. Talay ko ng ngalan sa Dios ug ini kabuntagon maigsuon magatudlo ko kaninyo kung unsaon nato pagkinabuhi nga madaogon. Hallelujah. Kinsay gusto nato maigsuong magbadaogon sa kinabuhi kanunay? No, walay tao tingaling naghuna-huna maigsuon nga mapildi. Kung sugarol ka, unya moadto ka maigsuog sugalan, unya maghuna-huna kang pildi ka, ayaw na lag-adto. Kay way kapuslanan ang imong pag-adto. Ang tanang sugarol maigsuon dagko kay nagpagtuo nga sila mo daog yun. No? Walay sugarol nga way pagtuo. Ang tanang sugarol do nagipagtuo. O ang ilang pagtuo nga mudaog yun sila sa ilang pagsugal. O kita maigsuon ni ining kinabuhi nato dili man ni sugal. Wa man ta maigsuon magkinabuhi ingon nga ato maigsuon gisugal ang atong kinabuhi. Apan karong buntag akong itudlo kanato maigsuon nga kita
sigurado yung mananaog sa ato makinabuhi. Ato palagpagan daw ang Ginoo. Hallelujah. Ina imong tapad nga ako mananaog. Alright. I am a winner. Hallelujah. Dili mo loser. Dili mo pildido, kundi mga mananaog kamo. Kitang tanan mga mananaog maigsoon. Panangay ito masayod kung unsaon nato aron kita makabaton ni ining kadaugan sa kinabuhi nga tanan tanangandoy maigsoon sa tanang aspekto, sa tanang area, sa tanan maigsoong dalan sa atong kinabuhi, gusto gitang mudaog, gusto tang mulampos maigsoon. Ang yawa dili gusto nga kita maigsoon makaangkon og kadaugan. Ingon sa Bible, John chapter 10 verse 10, ang yawa mianhi aron pagpatay, aron paglaglag, aron pagpangawat, aron lupigan ug aron pildihon ug buntugon ka sa kinabuhi. Apan si Jesus mianhi aron ikaw mahimong mananaog. Hallelujah. Mianhi si Jesus aron kita makaangkon ug makabaton sa kinabuhi nga puno sa kadagaya, puno sa kadaugan, puno sa kalampusan. Mao ni ang tinguha sa Ginoo sa matag usa kanato. Mao nga kung dunay Kristohanon nga naghuna-huna nga siya mabuntog, nga siya mapildi, nga siya mapukan sa kinabuhi, dunay kulang nimo. Tingali kulang ka sa kahibalo. Tingali kulang ka sa kamatuuran sa pulong sa Dios. Apan niining kabuntagon gusto nako maigsoon nga lantaw nato ang kinabuhi diha sa mata sa atong kadaugan. Hallelujah. Dili ta maglantaw sa kinabuhi sa kapildihan, atong lantaw ng kinabuhi diha sa ato maigsoong mga mata sa kadaugan. Bago pa lamang na human maigsoon ang 31st SEA Games katong Southeast Asian Games. All right. Mauna maigsoon. Unya daghang mga events maigsoon nga ga-compete ang mga naso. Dunay 11 ka mga kanasuran maigsoon sa South East maigsoon nga nag-compete og niining mga events maigsoon. Og ikasubo nga ang Pilipinas maigsoon sa ranking ikaupat lang. Ang first maigsoon overall mao gyud ang sponsoring country maigsoon ang Vietnam. Inana po na pero last katong SEA game maigsoon nga nahitabo sa Milabay kay dinhi man sa Pilipinas gihimo kita pod maoy overall champion. Murag nahitabo nang bisan asa ibutang ang venue sa SEA Games maigsoon maoy ma-first ang lugar nga maoy himuan. So ang Pilipinas maigsoon nakaangkon sa ikaupat lang nga rank maigsoon. Una ang Vietnam, unya sunod ang Thailand, sunod ang Indonesia, unya sunod ang Pilipinas, and then ang sunod ang 7 countries maigsoon. Singapore ang sunod sa ato. So may na lang ikaupat ta at least maigsoon. Hakot kita og 52 kabuok bulawan, 52 golds maigsoon. Dunay atong nakuha o nahakot nga 70 silvers. All right. And then nakakuha buta og 104 nga bronze. So mauna maigsoon ang atong nadawat ug naangkon maigsoon nga maganti sa atong pag-apil sa SEA Games maigsoon dito sa Vietnam sa milabayng bulan. Og kini maigsoon naghatod gud kaayo og thrill og excitement sa atong makatawan. Ambot dinhi sa tandag ninyo kung nagsubaybay ba mo sa mga dula maigsoon sa SEA Games. Pero sa uban maigsoon nga mahilig sa sports,
dunay dakong kahinam, dunay dakong thrill maigsuon sa ilang kasing-kasing, inig-abot na unya sa pagbangga sa mga nasod batok sa atong mga magdudula maigsuon, mga players dito sa SEA Games maigsuon. Dunay thrill, dunay excitement maigsuon. O kining thrill o excitement sa kasing-kasing sa mga tao maigsuon, bisan pa sa mga magdudula, mao gayud ang kadaugan. Alright, so sige tag-ampo nga kita mudaog, kita mudaog. Unya, pikas pod, nag-ampo pod sila, sila'y mudaog, sila'y mudaog. Murag, ato na lang ni may suong, murag, gubat nis pag-ampo na lang kinsay dunggon sa Ginoo. Ugunya, also, nahibalaan nato nga dili lang thrill o excitement ni adto mga victors, ni adto mga mananaog maigsuon, pero duna say mga pain and agony, intense pain and agony of defeat ni adto nga pildi maigsuon. Kanang mga Hapon basta mapildi na sila, manghilak na sila maigsuon, manghilak na sila. Mao ginay batasan sa mga Hapon. Murag para nila maigsuon, usa ka kaulawan kung ikaw maigsuon makaangkon og kapildihan. So dunay kasakit, samtang dunay kalipay sa nagdaog, samtang dunay excitement pagmaya maigsuon sa mga mananaog, kadto pong nga pildi maigsuon, duna po'y mga kapaitan o duna maigsuon kasakitan diha sa ilang kapildihan. Tungod kini maigsuon kay walay bisan kinsa, walay bisan usa ka tawo maigsuon as exciting as winning. Walay usa ka tawo maigsuon nga dili gayud ma-excite sa pagdaog maigsuon. Hallelujah. Kung kita mo apil og bangga sa bisan unsang matang maigsuon sa bangga, dunay excitement sa atong kasing-kasing sa pagdaog. Mao na ang ato maigsuong kasing-kasing, mao na ang kahimtang sa atong kasing-kasing. Karong buntag maigsuon sa kinabuhi, doon na po'y atong giapilan maigsuon. Amen. Doon ay atong giapilan sama maigsuon sa dula, sama maigsuon niining pang huygo maigsuon, niining games nga atong giapilan sa kinabuhi. Kada usa ka nato maigsuon, mathrill kita, kada usa ka nato ma-excite kita maigsuon, nga unta makabaton kita sa kadaugan. Doon natay kalipay maigsuon kung kita mo daog. Doon natay pagmaya kung kita mo daog maigsuon. Apan doon na po'y paghilak nato. Doon na po'y kasakitan sa atong kasing-kasing. Doon ay pain maigsuon. Intense pain sa lalum sa atong kasing-kasing. Inigbudangat na tadiha sa kapildihan sa atong kinabuhi. Daghan ka nato naka-experience ni ini. Sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, tingali kini maigsuon relational, basin maigsuon relasyon tali sa panimalay, maigsuon basin kini financial, maigsuon basin kini emotional, basin kini spiritual. But in other way, ato nakita sa kinabuhi maigsuon nga duna gayoy kasakit, dunay lalum nga kasakit maigsuon sa kapildihan, samtang aduna usab maigsuoy dakong pagmaya diha sa kadaugan. Mao kini ang kinabuhi maigsuon sa tao. Nahibaw ko nga kitang tanan nakalatas ni ining kahimtang sa kinabuhi. Amen ba maigsuon? Hallelujah. Dunay atong mga luha sa kapildihan, duna po'y atong pagmaya sa kadaugan. Panining kabuntagon sa akong gisulti nato, kitang tanan gusto yung mudaog sa kinabuhi. Amen. Ug ang Dios gusto pod nga mudaog kita sa kinabuhi maigsuon. Mao kini ang programa sa Dios sa kinabuhi sa tao, ang kadaugan. Mao kini maigsuon ang buot sa Dios mahitabo sa kinabuhi sa tao, ang kadaugan. Praise the Lord. 1 John chapter 5 verse 4. 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 4. For whatsoever is born of God, meaning born again. Kinsa din hina born again. Taas ang inyong kamot, maigsuon. Praise the Lord. Pagpaga natong Ginoo. Kini nga pulong alang kanimo, born again, born of God. For whatsoever is born of God.
alang kanimo nga natawo pag-usab karong udto, paminaw, you overcome the world. Imo nang gibuntog, imo nang gipildi ang kalibutan. Gusto nako ideklarar, gusto nako maigsuon nga inyong masabtan ug madunggan ang kamatuoran sa pulong sa Dios nga karong buntag kamo nga mga natawo pag-usab, mga mananaog batok sa kalibutan. Atong palakpakan ang Ginoo. You overcome the world. Hallelujah. Inyo nang gipildi ang kalibutan. But pasabot kamo gideklara sa Dios nga mga mananaog. Amen. Muraman mo mga pildidog naong. Amen. Kanang mananaog sa man, balipayon. Kanang mananaog sa akong giingon kaganiha maigsuon, excited sila. Kanang mananaog maigsuon, naa sila in the mood of excitement, thrill, praise God. Mag-ambak-ambak ang mananaog maigsuon. Praise the Lord. Kaya nga naman, dili masuko, dili makontain sa ilang kasing-kasing maigsuon ang kadaugan nga ilang nabatunan. Kung kini maigsuon sa pagdula, kung kini maigsuon sa sports, karong gabi, ng udto maigsuon, ako isulti nato, ang atong kadaugan labaw pa maigsuon sa sports, labaw pa sa bisan unsa maigsuong bangga ug sangka sa kalibutanon maigsuon apan ang atong kadaugan diha sa atong espiritu. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsuon. We overcome the world. Ingon ang Biblia, dunay gubat sa orgera sa kalibutan maigsuon. Mao ni ang ato maigsuong participation sa kinabuhi. Musugot kag dili, inigkataw nimo sa kalibutan, makigubat ka na. Dunay panggubatan na dayon maigsuon. Alright. Ang atong kaaway mao ang kalibutan. Ang atong kaaway mao si Satanas. Ang atong kaaway maigsoon mao ang kangitngit, ang gahom sa kangitngit. Ingon sa Biblia, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against the power of this dark world. Nakig-away kita maigsoon sa kangitngit, sa gahom sa kangitngit ni ining kalibutan. Unya ingon sa Biblia, gideklara kita nga mananaog batok maigsoon sa kalibutan. Ato daw palakpakan ng Ginoo. And this is the victory that overcomes the world. Kung hingdaog ta sa kalibutan, gipadayag kung unsa maigsuon ang hinungdan sa atong kadaugan. O ang hinungdan nganong kita nagdaog maigsuon ingon sa Bible, even our faith. Bisan pa, kita midaog tungod sa atong mga pagtuo. Amen? Mao ni ang dakong rason ngano maigsoon kita nagdaog kay nakahawid ta maigsoon sa atong mapagtuo. Nakahawid ta maigsoon sa gahom sa pagtuong gihatag sa Dios nganhi kanato. Mao to atong gisgutan si Bilabay Domingo maigsoon nga kung doon natay pagtuo sama sa lugas mustasa, faith like a seed, like a mustard seed, then you can say to the mountain, be thou removed and cast to the sea. Kung doon na ta maigsoy pagtuo, bisan pag sama sa lugas mustasa, jutay nga pagtuo, wa magpasabot maigsoon kini sa quantity sa pagtuo, papan na kini nagsulti maigsoon sa quality of seed. Nga bisan gamay ang binhi, pero ang binhi maigsoon kung kini siya itisok, mahimo siyang dakong kahoy. Hallelujah. An active, a living seed, faith maigsoon. Buhi nga pagtuo. Praise God. Kung ikaw sa kinabuhi, magdala sa imong pagtuo, ingon sa Biblia, ikaw mananaog maigsoon sa kinabuhi. Praise the Lord. And so Christians are supposed to be an overcomers. Matod sa 1 John maigsoon, kinahanglan masabta nato nga karong buntag maigsoon, kita gidesign to be an overcomer. Nga mananaog kita maigsoon. Praise the Lord. Overcomer, meaning maigsoon, makalahutay kita, maka-overcome kita. Amen.
Sa bisan unsang hurdle sa kinabuhi, maigsoon, maka-overcome kita. Doon ay mga hurdles sa kinabuhi. Doon ay mga babag sa kinabuhi nga kinahanglan ang bakon sa Kristohanon maigsoon kay giilata sa Dios nga mga overcomers. Amen? Bisan unsa nga mga babag sa kinabuhi, tingali financial nga mga babag sa kinabuhi, tingali maigsoon physical nga babag sa kinabuhi, tingali maigsoon emotional nga mga babag sa kinabuhi, pero karong buntag nag-ingon ang Ginoo, ikaw overcomer diha sa Dios. Pagpagan natong Ginoo, makalahutay kita maigsoon. Praise God. Mao nang kanaganing sa sige nang naay lubas dagan nga naay mga babag. Unya ang runner mag-ambak-ambak sa mga babag. Nya usahay maigo ang ilang tiil sa babag, matumba ang babag, sa ato pa ma-minus na ang iyang score. Alright, kay natumba, nasaghiran niya ang babag. Pero kadtong wa gyud makasagyad maigsuon sa babag, taas ang iyang score o posibleng mahimo siyang mananaog maigsuon sa maong dula tungod kay siya naka-overcome sa tanan nga mga babag. Amen. Sa kinabuhi, daghang babag-babag nato maigsuon. Sa kinabuhi, daghan maigsuon nga usay atong ambakon, ato maigsuong i-hurdle, maigsuon ang mga babag sa kinabuhi. Praise God. Pero salamat sa Dios, ingon sa Biblia, mahimo nato ang tanang butang dili tungod sa atong gahom o sa atong kaayo. We can do all things through Christ. Pagpakan natong Ginoo, through Christ. Mao importante maigsuon nga dalhon gyud natong Ginoo adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Kay magsige tag ambak-ambak sa mga babag maigsuon kung wala si Kristo nahibaw kung nga kita mabuntog sa kinabuhi. Amen. Bago pa lamang gabi dito miila ka Sister Edith sa Gaysay kay birthday niya. Ika-83 anyos maigsuon niya nga pangidaron. Og niadtong milabayng tuig nahibaw mo maigsuon kung kinsay nakabisita kang Sister Edith dito sa ilang balay, Panimalay. Hapit nila siya di nakaila kung kinsay iyang kaistorya. Naanay dakong tangke sa oxygen maigsuon sa ilang balay. Naglisod na ang iyang kinabuhi, gidala siya sa Davao ug uban pa maigsuon, naghuna-huna nga siya dili na maabtan sa sunod tuig. Tungod kay doon na maigsuoy mga saning COVID-19 ni atong panahon na. Namatay na lang ang COVID-19, buhi pagihapon si Sister Edith maigsuon. Hallelujah. Kaya nga naman, naambakan niya. Amen? Naambakan niya maigsuon ang grabing kasakitan o balatian sa lawas. Daghan nato maigsuon, nag-ambak-ambak na sa daghan kaayong bata. Midaog na kita o kita maigsuon adlaw-adlaw mahimong mga mananaog diha sa Ginoo. Tungod kay ang kabubuton sa Dios sa iyang mga kaanakan, sa iyang mga katawhan, kanimo kanako nining kabuntagon nga kita dili maglakaw sa kinabuhi sa kapildihan. Apan ang buot sa Dios mahitabo nga kita maglakaw in a daily basis maigsoon of victory sa atong kinabuhi. Adlaw-adlaw maigsoon, dunay kadaugan nga giandam sa Dios alang kanato. Adlaw-adlaw maigsoon, hallelujah, ang Dios nagpreparar og kadaugan alang sa atong makinabuhi. Kini tungod kay mao ang iyang tinguha maigsoon alang sa kinabuhi sa iyang makanakan. Praise the Lord. Ang kadaugan maigsoon mahinungdanon kaayo kini sa ato makinabuhi. Importante kaayo nga masabtan nato maigsoon kining kadaugan. Tungod kay kini maigsoon mahinungdanon alang sa atong maayong panglawas. Hallelujah. Amen. Kung doon natay kadaugan sa kinabuhi maigsoon,
ang atong panglawas maigsoon usab makabaton ug makaangkon maigsoon, hallelujah, og kapiskay, to happiness, to salvation. These are essentials. Ang victory maigsoon. Kini mahinungdanon kaayo alang sa atong kaluwasan, alang sa atong kalipay, alang sa atong adlaw-adlaw maigsuon nga pagkinabuhi apan ang kapildihan. Paminaw mo, kung ikaw maghuna-huna og kapildihan, kung ikaw nagkinabuhi kanunay sa kapildihan maigsuon, kini maka-destroy, makagunob sa imong kalinaw. Paminaw, kung walay kadaugan sa imong kinabuhi maigsuon, maggunob ang imong kalinaw, maggunob ang imong pagtuo, maggunob ang imong kaugmaon, maggunob kalakip na maigsoon og labaw sa tanan ang imong kinabuhi kung ikaw magkinabuhi sa kapildihan. So walay kaayo maigsoon nga ikadulot ang kapildihan sa kinabuhi sa tao. Alright. Kaniadto kung kita pangumustahon, kumusta man? Kumusta ka Ter? Kumusta ka Brad? Unsay atong isulti maigsoon og itubag. Maogi hapon. Nagpasabot lang na maigsoon nga way kauswagan, walay anino sa kadaugan, maogi hapon. Dili na maigsoon pulong sa thrill, dili na pulong sa excitement maigsoon. Kana nga pulong is a word of defeat. Ilkiki, luoy kaayo ka. Maogi hapon ang imong kahimtang, way paglambo ug way pag-uswag, nagpasabot lang maigsoon nga nagkinabuhi ka sa kinabuhi sa kapildihan. So karong buntag ato tun-an maigsoon, unsaon nato aron kita magkinabuhi sa kadaugan. Amen. Kinsay gusto ini maigsoon nga pagtulunan. Tun-an nato kung unsaon, how, unsaon nato aron kita maigsoon magkinabuhi sa kadaugan. Number 1, you must, dili ni option, dili ni maigsoon, pwede o dili pwede. Apan kinahanglanon gayud, you must think victorious. All right. But pasabot maigsoon, this is a state of the mind. Okay. Sa imong huna-huna maigsoon, kinahanglan imong isipon nga ikaw madaugon. Dili tungod maigsoon kay kini positive, murag positive thinking maigsoon. No. Apan ang kadaugan atong nasabtan maigsoon kay kinigikan sa Dios. Hatag sa Dios, gipahibalos sa Dios nga kita nga mga nataw pag-usab, born again maigsoon, gihatagan kita sa Dios og kadaugan sa kinabuhi. So kung ikaw nagkinabuhi pa sa kapildihan, meaning wa pa ka mataw pag-usab, wa pa ka ma-born again, kay naa pa ka sa kapildihan. Pero ang tao nga naa maigsoon o nataw pag-usab, naa siya sa kadaugan, kanunay siya maghuna-huna og mamalandong maigsoon nga siya mananaog og ang iyang kinabuhing madaogon. Praise the Lord. Proverbs chapter 23 verse 7, as a man thinks in his heart. All right. Thinks in his heart. Grabe, no? Maghuna-huna, unya asa huna-hunaon sa iyang kasing-kasing. Thinks in his heart. As a man thinks in his heart, so is he. Kung unsa gani huna-hunaon sa tao maigsoon, mukunik na sa iyang kasing-kasing. Amen. And out of the abundance of the heart, what? Speaks the mouth. Primero sa huna-huna, and then through the heart, gikan sa kasing-kasing, isulti sa baba. E daghang Kristohanon, kanunay mo sulti, pobre ko, wa ko'y kwarta, wa ko'y panahon, busy ko, puros negative maigsoon, puros mga butang
nga ato madungog maigsoon nga murag kapildihan. Kung ato balansihon ang pulong maigsoon, ang pulong nga migawas sa iyang baba, gikan sa iyang kasing-kasing o gikan sa iyang kasing-kasing maigsoon, ang tuburan ang iyang hunahuna. Kay siya maigsoon naghuna-hunag kapildihan. Karong buntag maigsoon, maghuna-huna ta og kadaugan. Pagpakan natong Ginoo maigsoon. Think victoriously. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. 1 Corinto 15:57. But thanks be to God. Salamat sa Dios which gives us the victory. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Kay nganuman, you gave us the victory through our Lord Jesus Christ. Unsay gihatag maigsuon sa Dios kanato, kadaugan. Hoy, amen. Aminin ninyo. Unsay gihatag sa Dios sa imo, kadaugan. Imo na ba ning nadawat? Imo na ba ning gisalo? Imo na ba ning giangkon ang gihatag sa Dios kanimo? Gahatag ang Dios kanimo o ang iyang gihatag ingon sa Biblia mao ang kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Muningon sa Biblia atong gisulti maigsuon nga nagdawat lang ta limpyo. Nagdawat ta maigsuon walay samad, walay hago, walang pawis, matud pa sa Tagalog maigsuon. Kay nganuman ang nakig-away alang kanato dito sa cross mao ang atong Ginoong Kristo. Dito sa cross maigsuon gilansang siya kamot og tiil. Dito sa cross maigsuon gidughang ang iyang kilid, ni agay ang dugo maigsuon sa iyang kiliran. Koronahan siya maigsuon og tunok nga ang mga tunok milagbas maigsuon ngadto sa iyang utok. Gibunalan siya maigsuon 40 ka haplos maigsuon nga ang unod ang panit, ang unod ug ang mga ugat maigsuon nalangkat gikan sa iyahang lawas. Mao tumaigsoon ang bili, mao tumaigsoon ang iyang pakigdumog, ang pakig-away maigsoon, ang panggubatan nga iyang gigubat maigsoon dito sa cross. And it was not for him. Iyang gigubat kadto nga gubat dili para sa iya maigsoon. Dili para sa iya to. Ang lansang maigsoon sa iyahang kamot, dili to para sa iya. Kadto maigsoong tusok nga bangkaw sa iyang kilid, dili to para sa iya. Kadtong korona nga gibutang sa iyang ulo maigsoon nga hingdulot hangtod sa iyang utok, dili to para sa iya. Para kang kinsa to? Para sa imo. Para sa imo. Dito para sa iya. Pero nahitabo, tumaigsoon, para sa imo. Ang iyang panggubatan sa cross, dili iyang panggubatan. Ang iyang panggubatan sa cross, maigsoon, imong panggubatan, nga iya maigsoon gigubat, alang kanimo. Ambot ko nasabtan ba nato ni salalam nga pagsabot maigsoon. Nga dito sa cross, midaog siya. Hinggawas siyang mananaog maigsoon, human sa iyang kamatayon, tulo ka adlaw, nabanhaw siya. Migawas siya maigsoon sa iyahang lubnganan, dala niya maigsoon ang victor's belt. Dala niya maigsoon ang bakos sa kadaugan. Hallelujah. Ugunya maigsoon sa diha ganaan na niya ang bakos. Iyang gitangtang ang bakos. Ugunya maigsoon iyang gitawag si Maynard. Dool si Maynard kaniya. Gibutang ni Jesus ang bakos diha sa hawak ni Maynard.
Kadtong bakos maigsoon nga iyang gidaog sa cross. Kadtong bakos maigsoon nga ang mga yawa ug ang gahom sa kangitngit ug ang gahom sa yawa maigsoon napukan ug nabuntog human sa iyang kamatayon hadto sa iyang pagkabanhaw. Naa na karon sa hawak maigsoon ni Maynard. Naa na karon sa hawak ni John Laturi. Naa na karon sa matag usa nato ka mga hawak. Hallelujah! Migula kitang mananaog maigsoon. Ingon sa Bible, we are more than conquerors. Kung si Jesus gitawag siya conqueror maigsoon, dito sa cross, we are more than conquerors. Walay bisan gamayng pasa, walay bisan gamayng bunog, walay bisan gamayng samad maigsoon, pero ang kadaugan sa cross nga giaway ni Kristo maigsoon dito sa bukid sa Kalbaryo, ato na dawat maigsoon ang bakos sa kadaugan ni ining tagna sa kabuntagon karon. Ingon sa Biblia, thanks be to God. Salamat sa Diyos. Hallelujah. He gave us the victory through Jesus Christ. Amen. Salamat sa Diyos nga nagbadaogon ko tungod sa kamatayon ni Jesus. Nagbadaogon ko sa akong sala. Nagbadaogon ko sa akong balatian. Nagbadaogon ko sa akong kaluwasan tungod sa buhat ni Kristo dito sa cross. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Philippians chapter 4 verse 8. Finally, brothers, whatsoever things are true, mao nga ingon siya, mga igsoon, bisan unsang mga butang matuod, whatsoever things are honest, kadtong mga butang nga matuod, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, things that are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, ingon sa Biblia, think of these things. Amen? Amen. Hallelujah. Ayaw butangig inyong hunahuna o mga istoryang maritis. Oh, naay mga maritis o niya magistorya mo na ipuno sa imong hunahuna. Ayaw butangi inyong hunahuna og bakak. Labi na karon maigsoon unsa ni doon na wave maigsoon sa bakak. Dili lang maigsoon sa atong nasod sa tibok kalibutan kini nga suliran maigsoon. Doon ay bakak, daghang bakak maigsoon. Daghang di nato angay tuhan. Ingon sa Biblia, apan dunay kung dunay butang matuod, whatsoever things that are true, think of these things. Amen? Nang atong hunahuna, mura maigsuog mga garbage box, garbage can. Kung ablihan ng atong hunahuna, ang naa sa sulod sa atong hunahuna maigsuon, kana atong gibasa, atong gipaminaw, musuda sa atong hunahuna, puros bakak. Trash. Mga basura. Daghag basura maigsoon sa bakak sa atong hunahuna. Ngon sa Biblia, mga igsuon, puna ang inyong hunahuna sa kamatuoran. Amen? Kung unsay matuod, mo na isulod sa inyong hunahuna. Mo bitaw na nga sahay, sige ito wali din pero inigawas na ito, istorya tapok-tapok na ito. Ang atong istorya, politika. Atong istorya, katong atong nadawat, pila imo nadawat, tumilapan. Lugi ka. Nga naman megson, mo'y atong gibutang ang mga basura. Kining mga wali, usay na ako dinhiran nyo gisod, pikas dunggan,
Unya gipagawa sa purspikas dunggan. Nahin oy bakak maigsuon, inyong madungog, isuod ninyo sa inyong huna-huna. Unya maunay inyong kinabuhion maigsuon. Pagkaron buntag pamina mo, ingon sa Biblia, ang tanan nga atong isulod sa huna-huna, mao ang mga butang matuod o tinuod. Atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. Whatsoever things are true, whatsoever things are honest, things that are just, things that are pure, things that are lovely, things that are of good report, good, or if any virtue, any praise, think of these things. Amen? Mo ni ibutang sa atong nauna. Kung doon ay tao mo, ingon mo, Brad, abi ni mo, ter, na Brad, palihog, tama na, ayaw usa. Dili ko mag-entertain of garbage. Kay kanang mga magsigilibak-libak, kanang magsulti, magsugdi mao, kanang magsultig bakak, gusto niya nga ablihan ang imo huna-huna, unya ipasulod ang tanang basura sa imo huna-huna. Amen. Amen. Mantigo ta maigsoon mo dili. Mantigo tang magdumili maigsoon sa pagdawat og bisan unsang makadaot, bisan unsang basura, bisan unsang korap nga mga pulong ug mga butang sa atong hunahuna kay kini makadaot sa atong kasing-kasing. Nya makadaot sa atong hunahuna. So, ingon sa Biblia, tanang mga butang maayo, mauray dawata. Think of these things. Tanang mga butang nga putli, mauray dawata. Sa di pa musulti ang tao sa imo, brother, tepa, unsa man na, putli, maayo, matarong. Kung dili siya makasulti, mikson, ina, salamat lang, ter. Wala ko'y panahon maminaw nimo. Wala ko'y panahon mo abli sa akong huna-huna, aron iyabon nimo ang mga basura nganhi sa akong huna-huna. Amen. Amen ba magsoon? Praise the Lord. Victor's concept. Hallelujah. Mauni ang akong giingong kaganiha maigsoon, daladala nato ang Champions Belt. Daladala nato maigsoon kining kadaugan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Og samtang naglakaw kita sa kinabuhi, maigsoon, uban ni ining kadaugan or victors or champions belt maigsoon around our waist. Kana mao maigsoon ang atong pagtuo nga gidaog ni Jesus didto sa cross. So kada lakaw nato maigsoon, bisan asa ta mo adto, paminaw mo, nagtuo ba mo nga yawa bisan asa pod? Amen. Yawa na sa balay, ang yawa na po sa tindahan, ang yawa na sa opisina, bisan asa lang yawa maigsoon. Pero pag makakita ng yawa sa Champions Belt nga imong bakos maigsoon, ang yawa magkurog kanimo. Kay nga naman, kana nga belt, hallelujah, iyan na nang giaway maigsoon dito sa cross, og siya napildi na ni anak nga belt. Atong palakpakan ang Ginoo. Mura kag champion nga naglakaw-lakaw, maigsoon dala ni adto nga belt. Hallelujah. Ug unya maigsoon ang yawa mahadlok, ang yawa maigsoon mukalagyo gikan kanimo, dala nimo kana maigsoong bakos sa kadaugan sa atong Ginoong Kristo. Karong panahon na maigsoon ang posibleng mahitabo, mao nga ang mga tao maigsoon bisan pang Kristohanon maanod in a defeat mood maigsoon. Kana bang pagbati sa kapildihan. Ngano man, bag-o pa lang ta maigsoon na higawas, bag-o pa lang ta nagkaginhawa maigsoon gikan sa loud sa pandemya. 2.5 years maigsoon nga kita nag-antos, kita nakuyawan, nahadlok maigsoon, adlaw-adlaw gihadla kita maigsoon ining balatian. Mao nga kita maigsoon murag mga tao nga
naa sa kapildihan sa ilang kinabuhi. Di ka na maghunahon nagpildi nga tangan ka maigsuon og sanang pisi, di ka pagawson, dili ka maghunahon ang pildi ka maigsuon nga gawas sa face mask kinahanglan doon na pay face shield maigsuon. Di ka maghunahon nagpildi maigsuon nga gawas sa doon na kay duha ka vaccination maigsoon kinahanglan pag i-boost maigsoon kaduha. So ang tao karon maigsoon naa siya sa kahimtang nga murag pildido siya. Wa siya mahimo sa iyang kaugalingon. Naata sa mood maigsoon of defeat. Sungod sa milabay maigsoon nga kahimtang sa pandemya. Dili lang kana lang maigsuon apan tungod sa taas nga panaliton maigsuon sa mga basic and prime needs and commodities sa tao. Tungod sa kamahal maigsuon adto karon sa Gaysanos pagda ka migsug sa kalibo ay imong iskalibo igo ra nimo bitbiton sa imong kamot inana lang kasayon ang usa ka libo. Pag sa milabayng tuig umakatuigan maigsuon kung doon na kay sa kalibo, kinahanglan ka nagbagpakyaw o batsilor, kay imo maigso ang isa kay ang imo mga pinalit sa kalibo. Kadto ng 1970. Mao na ang kahimtang maigsoon. Dili ka mo bati nga ikaw pildido, nga bisag naa ka maigsoon sweldo, bisag naa kay pipila ka piso sa imong kamot, igo ra maigsoon sa usa ka kan-anan. Dili ba pildido nga huna-huna? Unemployment. Dunay hiring maigsoon. Nakatawa ko, amot Surigao, Sur ba to? Nay hiring maigsoon, usa ka buok lang nga posisyon. Usa ka libo maigsoon ang nag-apply. Unya, wa pagwi na dawat, kay naa na daay maigsoon itaw nga giandam para ato nga posisyon. Dili ka maghuna-huna nga ikaw pildido. Amen ba maigsoon? Dito mi sa Davao, milabay adlaw. Sa Davao maigsoon 84 maigsoon. 84 pesos maigsoon ang per liter sa gasolina. Dili ka maigsoon maghuna-huna nga ikaw pildido. Nga maghuna-huna ko nga di lang nako ibiyahe ang sakyanan tungod sa kataas sa kada litro sa gasolina. Mauni ang tinuod nga kahimtang maigsoon nga nakaapekto sa kinabuhi bisan pa sa makristohanon nga niining panahon kita daw mga pildido. Nag-uban-uban maigsoon ang espiritu sa kapildihan sa atong makasing-kasing. Kanunay ang atong kinabuhi maigsoon in a defeat mood. Wala maigsoon tay paglaom nga nakita maigsoon. Apan dinhi akong balikon, this is a battle of thoughts. Away ni sa panggubatan. Panggubatan kini sa huna-huna maigsoon. Panggubatan ni sa huna-huna. Ang atong giatubang karon maigsoon, panggubatan sa huna-huna. Una ako insulti kaninyo. 1 Samuel chapter 17 verses 46. This day will the Lord deliver you into my hands, and I will smite you and take your head from you, and I will give the carcasses of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel. Yung sa ingon ni David, this day the Lord will deliver you unto my hands. Kung sa ibot ni pasabot ini maigsoon. Kung tanaw nato maigsoon sa tinuod nga hulagway sa maong panggubatan, nakita nato maigsoon nga si Goliath hilabihan kataas nga tao, gitawag siya giant. Higante siya maigsoon. Ikumpara
Ni David maigsoon nga naa siya sa iyang kabatanon, tingali 16 years old, 17. Unya, kining si Goliath kanunay maigsoon nagpasipala, kanunay maigsoon nagkatawa, kanunay gipakaulawan ang mga tao sa Dios. Mao nga ang mga tao sa Dios, ang Israelites, bisan pang hari nga si Saul maigsoon, matod pa sa Biblia, nagpangurog sila sa panahon nga musinggit na si Goliath. Ang ilang pagbati maigsoon maong pagbati sa kapildihan. Walay usa gikan sa ilang kampo nga mibarog nga miingon, ako makig-away kang Goliath. Pero si David maigsoon, nakadungog siya sa hagit ni Goliath. Nakadungog siya maigsoon sa taas nga presyo sa gasolina. Nakadungog siya maigsoon sa taas nga presyo sa palitunon, sa palengke. Nakadungog siya maigsoon mahitungod sa kahimtang, sa kalibutan, nga dawa na gayoy paglaom. Nakita niya ang kahadlok sa mga tao. Nakita niya ang kapildihan maigsoon sa kasing-kasing sa mga katawhan. Apa ni ining taknaa, listen, si David misinggit og nag-ingon, this day will the Lord deliver you into my hands. Unsa iyang gisulti maigsoon, nagsulti siya og pulong sa kadaugan. Palakpakan nato ang Dios maigsoon. Ayaw mo, sige ta paminaw, maigsoon sa TV. Kadugan TV, hunta. Ay, kanang balita, maigsoon. Ay, bini mo ang mga balita, negosyo na, maigsoon. Bisan unsang network, negosyo na. O kay negosyo, maigsoon, ilang maigsoon, magnify, exaggerate, maigsoon, ang issue nga gihisgutan, maigsoon. Aron ang tao matril, aron ang tao maigsoon, tili maigsight. Pero niining panahon na maigsoon, dili matril o dili maigsight ang tao, magkurug o maghadlok ang tao maigsoon, ang tanang tao maigsoon sa nasod, anaa maigsoon sa kahimtang sa kapildihan. Alright. Apan dunay usa ka bata. Praise the Lord. Dunay usa ka simbahan. Praise the Lord. Dunay usa ka Kristohanon niini nga simbahan, nag-ingon siya, this day will the Lord deliver you into my hands, and I will smite you. Amen? It is a battle of what? Thoughts. Huna-huna, maigsoon. Kaya nga naman, kung awayon, maigsoon, physical, wa gyud dag-anan si David. Dako si Goliath, maigsoon. Banggiitan si Goliath sa panggubatan. Siya mao maigsoon ang panlaban maigsoon sa mga kaaway sa Dios. Siya mao ang tao, ang manok maigsoon nga ilang gustong ipaaway. But pasabot maigsoon, naibaw ang kaaway nga kining tawhana makahimo sa pagbunto gayud sa nasod sa Israel. Pagsalamat sa Dios, baliko nako. Paminaw mo maigsoon. So ilabot nato. Taas ang presyo. Malisod ang kahimtang. Uban pa maigsong issue sa panginabuhi. Pero karong buntag maigsoon, mutuo ba mo nga ang atong pagsalig sa Ginoo makahimo sa pag-usab sa bisang unsang butang maigsoon sa atong makinabuhi. Pagpakan nato ang Ginoo maigsoon. Ingon sa Biblia si David maigsoon, why so downcast, O my soul? Why so downcast, my soul? Meaning, ano man kalag nga ikaw magduko-duko man ka. Ngano man kalag nga ikaw magluya man. Ngano man kalag nga ikaw mag-uol man. Ngano man kalag nga ikaw dawa na may paglaom. Why so downcast, oh my soul? Oning ato magsong kahintang.
Ingon si David, my son, put your hope in God. Amen? Put your hope in God. Ibutang ang imong pagsalig sa Dios. Gidungagan ni David sa pagsulti maigsoon, ang iyang tabang nagagikan asa. Asa gikan iyang tabang. Wa ko makadungog ninyo. Asa gikan ang iyang tabang. My help comes from the Lord. Pagpaka natong Ginoo maigsoon. Madlok man kagtag sa gatos ng litro sa gasolina. Mahadlok man kag tag 500 ng kilo sa tilapia. Ayaw kahadlok. Kaya nga naman, ang imong tabang dili gikan dinhi, ang imong tabang nagagikan sa kahitasan. Hallelujah. Hallelujah. Ayaw kahadlok. This day the Lord will deliver you into mine hands. But pasabot maigsoon, wa niya makita ni sa physical, wa niya nakita ni sa iyang mga matang tawhanon, apan nakita niya kini sa espirituhanon niya mga mata. Nakita niya kini maigsoon diha sa device sa atong Dios. Hallelujah. Ingon siya, unsa ra ka? Kumingkig na ka. Si Goliath maigsoon, iyang gitanaw si David, nagingon siya, unsa ko, iro ko nga imong dalhan ni anang imong pintik. Alright. Minaw maigsoon, ayaw mo magpahurat sa yawa. Amen? Ayaw mo padaog-daog sa yawa. Ayaw mo pagpahurat. Unsa lang hurat? Ayaw mo pabuli sa yawa. Ayaw. Ang yawa, kusog mo buli nato maigsoon. Kusog magdaog-daog nato ang yawa. Kusog mo tamay ka nato ang yawa. Pagkarumbuntag maigsoon hinumdumi, na ay bakos maigsoon sa mananaog sa imong hawak, isulti sa yawa. Yawa, pahawa, yawa sa pangalan ni Jesus. Wa kay labot, wa kay dapit dinhi sa pangalan ni Jesus, pahawa. Ingon sa Biblia, og siya mukaratil og dagan gikan kanimo. Pagpaka nato ang Dios maigsoon. Hallelujah. Sultiin ninyo. Alright. Unsay inyohang basis maigsoon sa pagsulti? Ang pulong sa Dios. Alright. Ang pulong sa Dios maigsoon, langit ug yuta mahanaw, iyang pulong dili mahanaw. Ing na ang yawa-yawa tanawa. Makakita ka sa victor's belt, makakita ka sa champion's belt nga naa sa akong hawak. Pwede kong musugo nimo kay ikaw pildido sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. And so, morning gisulti maigsoon, tote battle maigsoon, or battles, or battle of the totes. All right. This day will the Lord deliver you. And then, Mone, if you put your mind in victory, if you put your mind in hope, hallelujah, you will always win. Amen? Kung ang imong hunahuna ibutang nimo kanunay sa kadaugan maigsoon. Kung ang imong hunahuna ibutang nimo kanunay sa paglao maigsoon, paminaw, magbadaugon ka sa kinabuhi. Magbadaugon ka sa kinabuhi. Romans 15 verse 13. Romans 15 verse 13. Now the God of hope. Hallelujah. The God of hope. Inan ninyo, God of hope. Ang atong Diyos, Diyos sa paglaom. Amen? Now, the God of hope fill you with what? All joy and peace in believing that you may abound in hope to the power of the Holy Ghost. All joy.
O tayo akong gisulti maigsoon. Paminaw mo, malipay. Dunay kalipay maigsoon sa tao nga doon na maigsoy huna-huna sa kadaugan sa iyang kinabuhi. Amen? Dunay kalipay, doon na maigsoy joy sa tao nga makaangkon maigsoon o kadaugan sa kinabuhi. Sa akong gisulti ganiha, walay mananaog maigsoon nga maghilak, walay mananaog nga magsubo, ang tanang mananaog mapuno gayud sa kalipay. Karong buntag maigsoon kinahanglan mapuno ka sa kalipay kay ang imong Dios, Dios sa paglaom. Pakpakan nato ang Dios maigsoon. And the God of hope will fill you with all joy and peace in believing. Psalm 71 verse 14. Psalm 71:14. But I will hope continually. All right? Continually. Unsa daw nang akong paglaom mag-uswag, magpadayon ang akong paglaom. Hallelujah. Amen. Ayaw mo paghuna-huna nga kanang inyong kahimtang karon mauna na. Ayaw mo paghuna-huna nga kanang inyong kakulangon mauna na. Ang Diyos, ingon sa Biblia, maigsoon, Diyos sa paglaom, o kung Diyos siya sa paglaom, ipadayon ang paglaom sa kinabuhi, maigsoon, continually. Ayaw putla, ayaw undanga ang imong paglaom, maigsoon. Bisan kung nakita nato ang kahimtang nga murag wa nay paglaom, ingon si Abraham, Abraham was hoping against hope. Wa nay paglaom si Abraham. 90 anyos na si Sarah. Usa ka 200 anyos na si Abraham. Ingon sa Dios, mahimo kang amahan sa mga nasod. Ang imong anak, mga anak sama sa bituon sa langit. Ang imong mga anak sama sa balas sa baybayon. Wa nay paglaom maigsoon. Unsaon niya pag-anak nga usa ka 200 anyos naman siya. Unsaon niya pag-anak nga iyang asawa 90 anyos 90 anyos na ang iyang pangidaron. Apan ingon sa Biblia, si Abraham naglaom sa mga butang nga wala nay paglaom. Hello? Naglaom sa mga butang nga wala nay paglaom. Kung imong nakita sa imong kinabuhi karon nga murag wa nay paglaom, kana nga wa nay paglaom, laomi maigsoon. Hallelujah. Amen. Laomi ang mga butang nga wa nay paglaom kay nganuman ingon sa Biblia maigsoon, but I will hope continually. Magpadayon ka ako sa paglaom and will yet praise you more and more. Hallelujah. Amen ba maigsoon? So, paglaom, dunay kay paglaom, dayga ang Dios. Amen? The more nga mudayeg ka sa Dios, the more nga makalaom ka sa Dios. Padayon sa paglaom, padayon sa pagdayeg maigsoon, for we are serving a God of hope. Amen. Not a God of defeat, not a God of fear, but a God of hope. Praise the Lord. Romans chapter 4, verse 17 to 20. As it is written, I have made you a father of many nations. Before him who he believed, even God who quickened. Hallelujah. God quickens the dead. Amen. Patay na ang taguangkan ni Sarah maigsoon. Patay na. Alright. Kapila na siguro maigsoon ka menopause or menopausal maigsoon ang experience ni Sarah. Patay na ang iyang taguangkan. Ingon sa Biblia, and have made you a father of many nations before him whom he believed, even God who quickened the dead. Kung patay na ang imong paglaom karon sa imong kinabuhi, mao nang pildido ka, buhio na sa Dios. Buhio na sa Dios. Ang imong patay nga paglaom karong buntag,
buhion sa Dios. Kay ang Dios mobuhi sa tanan nga mga patay. Atong pagpagan ng Dios maigsoon. God who quickened the dead and called those things which be not as though they were. Katong mga butang nga murag wa na'y paglaom, di na mahitabo, di na makita sa imong kinabuhi, ingon sa Biblia, buhion sa Dios ug unya makita nimo ang mga butang nga mabanhaw diha sa imong kinabuhi. Amen. Amen ba magsoon? Who against hope believed in hope that he might become the father of many nations according to that which was spoken. So shall thy seed be. And being not weak, meaning strong in faith. Mo na kikinahanglan nato karumbuntag nini nga mensahe maigsoon, magkinabuhi ta sa kadaugan, yes. Ato isalikway maigsoon ang espiritu sa kapildihan, yes. Apan kinahanglan kita maigsoon should be strong in the faith. Amen. Nagkinahanglan talig-on maigsoon diha sa pagtuo. He considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered, meaning he moved on steadily. All right, wa maghunong siya ay wa naman kita, pordoy naman kita, lingkod-lingkod lang, kapaabot lang, kano sa kamatigbak, mapatay, dili, maigsoon. He moved on steadily. Why paghunong? Nagpadayon siya sa pagtuo, ingon sa Biblia, from faith to faith, from faith to faith, from glory to glory, from glory to glory, he moved on steadily. Atong palakpakan ng Ginoo maigsoon. Ayaw hunog simba, ayaw hunong sa pagtuo, ayaw hunong sa pag-alagad sa Dios, padayon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hatagan ka sa Dios sa kadaugan. Move steadily. Ingon din maigsoon, he moved on steadily, not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Hallelujah. Psalms 98 verse 1, 98:1 sa Salmo, Oh, sing unto the Lord a new song, for He has done marvelous things. His right hand, His holy arm hath gotten him the victory. Hallelujah. So, ato siyang daygon maigsoon nga naman diha sa kamot sa Dios na ang kadaugan. Amen? Na ang kadaugan maigsoon. And so you can live your life surrounded by hope. Pwede ta maigsoon magkinabuhi. Ang atong kinabuhi maigsoon palibutan sa paglaom. Palibutan maigsoon sa kadaugan. Hallelujah. Never and never, ever, ayaw gayud maigsoon, allow yourself to focus on problems. Ayaw magtanaw sa problema. Ayaw magtanaw sa suliran. Si David, dunay dakong higanti, wa siya magtanaw maigsoon sa tinuod nga kahimtang ni Goliath. Wa siya magtanaw sa problema. Wa siya magtanaw maigsoon sa buhaton sa kaaway kaniya. Wala maigsoon. Wala siya magtanaw sa problema. Apan maigsoon, he learned to believe on God's word. Nagtuo siya maigsoon sa pulong sa Dios. Ingon sa Biblia, iya may gikot ang pulong sa Dios diha sa iyang kasing-kasing, yes, even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Amen. Amen. Sa tubangan sa dakong kaaway, sa tubangan sa dakong higanti, sa tubangan sa mga imposible sa kinabuhi, ingna, the Lord is
with me. Amen. Ang Diyos kauban nako. Praise the Lord. Muna nga sa Psalms 42 verse 5 ingon sa Biblia ngano, why art thou cast down, O my soul? Why art thou disquieted, or take away the peace in me? Hope thou in God, for I shall yet praise Him for the help of His countenance. Praise the Lord. Karong buntag maigsoon, doon na pa'y daghang mga butang nga atong hisgutan para maigsod sa pagkinabuhi. Buntag, naa sa dalan sa kapildihan sa imong kinabuhi, kung karong buntag maigsoon, murag ang yawa naghunghong nimo, wa na kay mahimo, pildido ka na. Dili ka mo daog batok sa imong giatubang karon nga challenge or challenges sa imong kinabuhi. Ing ang yawa, ang Diyos maghatag og dalan nako kung wala na'y dalan. Kay siya waymaker. Amen. Hallelujah. Waymaker ang Diyos. Matod sa Bible maigsoon, sa diha nga sila naglatas sa tubangan sa mapulang dagat maigsoon, giabli sa Dios, gihimuan sa Dios og dalan aron ang iya magkatawhan makalatas sa dakong suliran sa ilang kinabuhi. Karong buntag, murag wala na agianan, murag wala na kadaugan sa tubangan sa imong kinabuhi. Apan ayaw kalimti, dunay atong Dios nga maghimog dalan alang kanato ini kautang.